Agri-Friends! And we are back for the third episode of Agri-Stuya High sa ATI Webinar Series! Yes, maayong buntag Kim, maayong buntag Mark, ug hi usab sa ato ang mga enrollees aning live webinar series. Natay gamay kausaban niining ato ang episodes, kay amo amang ipaminaw kung unsa inyong gusto nga himabaw-an aning webinar series. Yes, guys! Ug mas gipataas pa namo ang atong webinar session from 10 to 10:30 in the morning to 10 to 10:45 a.m. Yes, bagong oras, dugang episodes, ug dugang ang mga experts ang ato ang mapaminawan karon sugod ni ini nga episode. And this time mga ka-Agri-Friends, among ipaila-ila kaninyo ang usa ka tag-iya sa atong sikat nga farm tourism destination ni ini nga rehiyon. Ug usa sa mga successful learning sites for agriculture diri sa Northern Mindanao. From Binaon Agroforestry Farm, Mr. Henry S. Binahon. Binaon Agroforestry Farm is doing conservation farming, and then isa sa among component sa farm is ang organic vegetable production. So ang among vegetable production, zero chemical fertilizer and zero chemical pesticide. So kay amo manggi zero ang chemical fertilizer o pesticide, nami mga options no nga among gamit aside from organic fertilizer, nami mga supplement nga gamiton. Number one nga among gagamiton nga supplement is kadtong IMO or indigenous microorganism nga gikan siya sa fermented rice, and then apply to siya sa yuta 2 weeks before planting. Ang purpose is para magkondisyon, no, balik o rekondisyon sa yuta, and then para ma-activate ang mga inactive na microorganism, matabangan po niya balik ang yuta o sa iyang porosity, no, o kahumukon sa yuta. Aside from soil conditioner, gamiton po namo ang IMO sa kanang tawag nato decompose sa organic matters, kanang mga biodegradable, mga waste, and then tabang po siya pag control sa mga odor sa atong livestock o pag tabang sa ma-neutralize ang bisag biological control sa farm. Ang second namo nga gamit sa farm, no, human sa pag-transplant paingon sa 1 week before harvest kanang fermented plant juice. Ang fermented plant juice, tawag na naman na growth enhancer or magpatabang siya. Isa siya ka plant supplement na magpatabang o pagpadako sa mga tanom. Labi na gyud sa mga gulay. Ang next namong gabuhaton sa mga fruiting plants, sa mga talong, kamatis o uban pa, pati ang prutas is fermented fruit juice. Ang fermented fruit juice, mixing siya sa sugar o mga mix sa mga prutas, pa-ferment siya 1 week, mapoy gamito, no, para palig-on sa mga bulak, palig-on sa mga bunga nga dili mga hulog, unya pas padaghan pod ang bunga ug magpatamis sa bunga sa mga prutas ug magpadaghan ang bunga sa mga fruiting vegetables. Napon mi gihimo nga isa ka supplement kanang tawag nato fish amino acid. So ang fish amino acid ma-convert siya, source siya sa nitrogen, no. Kung kulang og nitrogen ang iyatong tanom, siya ay magdugang og nitrogen para magtambok, mag-green ang atong tanom. So aside from magamit ang fish amino acid sa tanom, pwede pa siya source sa nitrogen sa livestock. Ang aron makontrol kay naa man gud ang peste, ang permanente, yun ako na insects are not pests in their original form. Naaman tay mga gulay nga gi-introduce, so naapod ang mga peste sa palibot. So nami control, prevention and control, kan tawag namo OHN, Oriental Herbal Nutrient, na made of ginger, made of garlic, and then ferment po diyag sugar. So pwede po nimo siya i-increase ang iyang efficacy through the use of kanang other herbs, no, kanang mga scented herbs pareha sa citronella, lemongrass ug uban pa nga mga sagbot nga naa siya insect repellent capacity. So idugang nimo siya para mao na imong spray for prevention and protection sa imong mga crops against pests and diseases from fungus to dagko na mga insekto including sucking and mga injecting insects. And then aside from kadto, no, kompleto na siya nga package sa tanom without using chemical pesticide. So napod mi
gi-device nga insect attractant. Simple lang siya. Gikan siya sa mixture of vinegar and sugar or molasses nga ibitay siya sa palibot sa vegetable farm para ma-divert ang attention sa mga insekto, particularly mga sucking o injecting insects nga ma-drone siya dito sa insect attractant. So karon para madugangan ang inyong kahibalo, aduna kitay pagabuhaton nga demonstration no og unsa-unsa step by step nga paghimo sa mga concoction nga atong gisgutan. So kung magsulti tag concoction, isa kana siya nga pag-mix sa mga ingredients sa uban ang molasses para mahimo siya nga supplement sa mga tanom kung unsa yang kakulangon nga nutrient. So ang atong buhaton is unsaon procedure, unsaon ang mga lakang, unsaon paghimo, apil na ang pag-apply or paggamit sa iya dito sa atong gulayan. Sa dili pa ta maghimo og organic concoction, ang una gid na requirement is kinahanglan ng PPE, kanang personal protective equipment, no? Ang personal protective equipment nagsugod siya sa ulo katong headgear. Ang second is kay face mask, no? And then napod kay kaning gloves, no? And then napod kay apron, dapat naka long pants, no? And then napod kay kung dili wala kay rubber boots, sapatos, close lang. So mo na gitawag personal protective equipment. Agay ko rin og panahon nga ato ning puhason ang atong face mask para at least ang atong diskusyon masabtan ninyo gayo. So ang atong buhaton karon is maghimo ta og IMO or indigenous microorganism. So ang purpose sa microorganism, mahimo siya ang soil conditioner, unya isa pod siya nga makatabang kung natay mga compost sa atong panimalay, ato siyang spray, mapaspas pod ang iyang decomposition or paspas ang iyang paggalata. So ang first stage nato na human nagkaglungag, kinahanglan sakto nga paggalungag or bahaw. Kini ato ni isudod dayon diri sa atong kawayan or sugong. So pwede sad kawayan imong gamiton nga luwag. So dili pud pwede nga puno gyud kay nimo ha kanang nasa space sa ilalom kay para ang iyang purpose nasa lugar para pagtubo sa iyang molds, no? Kay kini ang purpose second stage niya ni ipatubo nato ang mold sa ilalom. So ang mold ani mura na siya mga lumot-lumot, no? So ato siyang himuon, next step ani ang pagpatubo sa molds. Ato siyang takluban para dili mabasa sa sulod, unya dili pod siya masudlan og mananap. And then ato na din siyang butangan og masking tape. Butangan nato ding masking tape ang iyang joint. And then tangan pod para sarado siya. Kini din yan isiraduan, ato na siyang butangan og marker, no? So, butangan nato siya og marker, IMO, indigenous microorganism. So, ibutang din nato siya unsay date karon.
Buta na to expected date of harvest, mga 3 to 5 days. So, kini dayon ready na nato ilubong sa yuta. So, ang atong lubnganan nga yuta, pangita tag medyo siya landong, and then kadto pong yuta nga daghan og microorganism, no? Kay ikati nato yang microorganism nga masudlan siya para makahato. Dili nato siya pwede ilubong sa overexposure sa adlaw, and then dito po sa kadtong yuta nga grabe og contamination sa mga chemical pesticide o uban pa nga mga dili natural nga palibot. Okay? Mao ni siya ang ideal nga lugar nga atong lubngan sa atong IMO, no? Landong siya unya ang iyang palibot daghan siya og organic matter og mga beneficial microbes. So human sa 3 og 5 ka adlaw nga atong gilubong, makita na nato nga naa na siya molds, puti ang iyang molds, no, dili itom. Pwede na nato siya harbison, kuhaon nato. Mao na yang una mixing. So 1:1 pod ang imong mixing ani, no. 1 ka kilo nga kanon nga nakay molds, and then 1 pod ka kilo nga molasses. Mix nimo sila. Ang purpose sa molasses para i-activate niya tong mga molds, no. And then pagkaon pod siya sa mahimo nga mga molds o kadtong microorganism. Magdaghan siya plus kay naman siya pagkaon. So, pag human mo mix, imo na ni siyang ibutang sa jar for final. Another 7 days, imo na ni siyang ipa-ferment sulod sa jar. Imo na ni siyang ibutang sa jar. Takluban nimo siya og Manila paper. So, dapat ang Manila paper wala siya sulat, no? Wala siya ink. Kaya para di siya ma-contaminate. So, butangan na itong silopin para mas fix siya, no? Mas ligon siya ang iyang tabon. And then, butangan gyapon nato siya og plastic. So isa din siya protection nga di po danha sudlan siya sa mga lagom kay humot naman siya kanana siya molasses. Humanan nato siya ng tabunan, ready for storage na siya. So store nimo siya sa kanang room temperature nga dili siya direct nga igo sa adlaw sa buntag paingon sa hapon, no? Kay para kad mabuhi to yang microorganism. And then kinahanglan sa nimo i-store siya sa lugar nga naa siya ay koral nga dili manihan sa iro kay ganahan nagkaunog iro ang iro ani. So pag human og 7 days, aton tanawon siya 7 days na, and then ready for harvest na, no? And then ang procedure sa harvest ang sunod naton buhaton. So kuhanin mo lastiko, and then kuhanin nimo. So harvest na ta kay diabot ng 7 days. So ang interaction sa katong gilungag nato nga bugas nga nana siya ay mga microorganism pinaagi siyang lumot plus ang interaction sa molasses, iya na itong gipadaghan ang indigenous microorganism, karon pwede na to siya harbison. So ang harvest sa 1 ka kilo nga katong atong rice nga gipalumot og molasses, ang resulta niya siya at the average og 4 ka 330 ml, no? Ang isa nimo ka litro nga molasses plus gikan sa pagka nagtubig to ang imong rice, mao na siya result. Okay? So ang sunod natong buhaton ani unsaon pag-apply dito sa field, no? So tanan concoction ang iyang mixing, 1 ka kutsara nga concoction or IMO ato siyang isagol sa 1 ka litro nga tubig, no? So walay overdose basta organic, no? The more nga daghan, the more mas maayo. So gusto lang nako nga tagaag kabugaton ang tubig nga atong i-mix sa atong concoction, no? So kung halimbawa nata sa syudad ang atong tubig gikan sa water district o dili pa ta mag-mix sa atong concoction nga atong gamiton, so day before or sa hapon pa mag-mix kag tubig, no? Halimbawa kini nga tubig naa ni siya chlorine, ibutang nimo siya sa planggana. And then imo siyang butang nimo sa hapon, ipa-expose nimo ni siya overnight. Dili nimo takloban para ang yang chlorine uban sa hangin, mag-evaporate. And then pag may evaporate siya pagkabuntag, pwede na nimo isagol sa butang nimo sa knapsack sprayer. So usually ang pag-apply ani sayo sa buntag o late sa hapon. So ana lang para mabuhi ang mga inactive na mga bakterya
sa yuta, mga good bacteria sa yuta. Ang atong topic karon maghimong og fermented plant juice. Ang fermented plant juice gikan siya sa available unsay naa sa atong palibot na mga tanom nga taas og nitrogen content og naa siya uban nga characteristics nga pwede nato i-transfer pinaagi sa fermentation og pag-spray. Pag-apply sa atong matanom, i-transfer nato ang iyang nutrient, minerals og uban pa niya nga hormones og enzymes. Kining mga talbos, no, alugbate, sayote, kamote, o uban na mga talbos, nani siya tawag ani kanang growth hormone. Ang growth hormone, no, kung ato siyang tanaw na usay sa hapon, mubo pa ang isa ka talbos, pero pagkabuntag, taas na siya, no, nani siya hormone nga magpataas siya, tawag na growth hormone. Mo ni siya atong ipa-ferment, i-spray nato sa atong tanom para ma-transfer niya ang growth hormone o uban niya mga minerals and other nutrients dito sa atong tanom. So ang pag-process siya, kailangan ni siya kung gikan sa merkado, hugasan nimo kay basin gikan na ni sa bisag unsa lang ang nakadapo sa iya sa gibutang, makontaminate niya atong mixing. So ato ni siyang sliceon, kung pag-slice nato siya, pinakadako siguro siya 1 inch, pero kung makaya nimo nga gamay-gamay, pwede nimo i-sliceon. So pag-slice, ingat pod ka nga dili nimo maapil imong kamot. So ang kining mga talbos sa atong mga ingredient, kuhaon nato ni sa field, kailangan kanang buntag sayo nga wala pa nagsidlak ang adlaw, kuhaon nato kay naa pa ang iyang hormone nga daghan og nutrients na sa iyang lawas. So isa ka kilo nga mix sa atong gi-chop nimo nga mga tanom. So isa ka kilo, and then isa pud ka kilo nga molasses. Ang next na itong buhaton is pag-mix sa atong gi-chop na mga gulay, mga sagbot nga rich in nitrogen and other minerals. Isagod na po nato siya og molasses. So, kuha lang, just simple. Put the molasses and then tilok. As usual nga masagol ang molasses sa mga dahon. Kuan lang ta, dili lang ta magsalig og magpalit ta sa atong sa merkado, kuan unsa atong makita sa atong palibot nga mga talbos o mga tanom nga taas og nitrogen pareha sa kamunggay, alugbati, udlot sa kamote, pwede na nato isagol ani. So kina, no? Mix na siya. And then ang sunod atong buhaton, isulod na nato sa container. So ato na siyang isulod. Okay? So next is ato na ni siyang takuban. Mao gyapon ang iyang taklob, no? Manila paper nga walay sulat. Dili pwede newspaper nga daghang ink tungod kay ang ink na chemical contamination sa kailangan ang atong lastiko, ang iyang purpose is ma-seal siya aron ang mga lagong, mga langaw ug uban mga insekto di siya magsulod. Mao na niya itong partial nato na na-impake na nga kuha, no, kanang fermented plant juice. Nga mao gyapon, store ni siya sa room temperature, saktong ventilation. O nya, dili init, dili siya makita sa init sa adlaw, gikan sa buntag, paingon sa hapon. And then pag human mo store ani 7 days, after 7 days, May 15 harbiso na nato ni siya. Kay kadtong iyang ang mga dahon nag mix na siya siyang sugar na siya reaction, and then imo gyapon to siyang
sa laon, and then kadtong iyang kadtong liquid nga nakuha na to, nasala na to yung mga dahon, mao na to imong i-ready i-impake sa mga botelya pod. Mao gyapon ang proseso tanan sa concoction. Okay? So ang usual ani nga makuha makuha as average mga 1 liter and 300 milliliter. And then ang iyang kuha na ni kanang ang iyang katong makuha na to mao ni iyang liquid kato ato makuha niya nga iyang duga. Nya katong iyang nabilin nga mga dahon tungod kay napatoy daghan nutrient, pwede to nimo isagol sa feeding sa imong manok, i-feed sa imong baboy o uban pang mananap. Kung wala gyud kay mananap, pwede po nimo ni ibutang sa imong tanom, no? Ibutang nimo as mulching or pwede nimo ilubog sa kilid. Pagkalataas ma-absorb per gyapon sa imong tanom. Ang gamit anay siya pag naka-transplant ka o gikan sa nursery paingon sa maka-transplant ka sa field, mo ni gamiton, no? Ang iyang mixing mao gyapon, no? Antong sulti nato kagani na nga isa ka kutsara per isa ka litro nga tubig. Pero kung gusto nimo kung daghan kag concoction, pwede nimo butangan og 2 ka kutsara sa isa ka litro nga tubig. Walay overdose, basta organic. So kung 16 liters ang tubig, so 16 ka concoction kaning fermented plant juice ang imong ibutang. So spray nimo siya, ang mao ni imong i-apply sa tanom para makahatag siya og dugang nga nutrient, no? Dugang nutrient sa tanom. Mas maayo ni siya i-apply sa bagong transplant na mga tanom or kanang mga tanom na 1 week paingon sa mag-adult na imong tanom. So ang purpose sa fermented plant juice, labi na gid sa bagong gi-transplant, mahimong kuan siya, no, kanang matabangan niya ang mga tanom pag recover gikan sa stress kay gikan sa nursery, i-outplant na nimo siya, and then magdugang pud siya og nutrient og uban na mga enzymes og hormones paingon sa mga tanom para magdali siya og dako. Ang atong buhaton karon maghimo to og fish amino acid. Ang fish amino acid mahimo siyang source sa protein og protein para sa livestock og nitrogen para sa atong mga tanom. Ang atong mga materyales nga gamiton kay fish amino acid man, isda, bisan unsa klase nga isda pwede gamiton, no? Kay ato man nga para sa tanom, mangita ta sa merkado og kanang pinaka affordable, pinaka-barato para ito magamit. And then timbangan para ato matimbang siya nga accurate siya nga 1 kilo pod sa molasses. And then molasses gikan sa sugar, and then container unya sa atong sudlanan pag human atong process, kinahanglan pud tag knife unya chopping board, pagkatapos Manila paper atong itabon unya cellophane, and then rubber band o lastiko, then masking tape, then pentel pen para pagbarka. Okay. So ang next step nga atong buhaton is atong sliceon ang isda. So pag slice sa isda, kailangan kinataasan na ng 1 inch ha. So 1 inch or less than an inch. Sliceon nimo siya. Ingat lang ka nga, dili nimo ma-slice pod imong kamot. So nganong gagagmayon man nimo siya gi-slice, gamay lang kay para maayo ang iyang interaction unya sa atong molasses nga ibutang panahon sa pag fermentation. So dili na nato siya kinahanglan kuha og tinae. Halimbawa sa
sa merkado, kung duol mo sa merkado, kung duol mo sa isdaan, pwede po ninyo mga hasang o tinae sa isda inyong gamiton ani. Kung unod inyong gamiton or pagkaon. So dili lang dili lang kini nga isda, pwede tilapia o guban pa nga isda ang pwede. Okay? So man na nato slice ang mga isda. Ang atong next buhaton is i-mix na nato siya sa molasses. So mo niya molasses, pareha siya ratio 1:1, 1 kilo ka isda, 1 kilo ka molasses. Ato nang i-mix siya. Ayan. Iloko na to ang molasses para di masayang. And then pwede na to i-mix po. So, imong nakita nga ma-mix na siya og maayo, pwede na ready na nimo isulod sa imong sudlanan. And then mao pod ang imong process ani 7 days ang iyang fermentation process. So natay container, kailangan imong container limpyo po hinlo pod para walay contamination. Okay. So humana na to, ang next na to buhaton ani, ato na sad siya takloban og Manila paper. Dapat ang tabon wala gyapon sulat nga Manila paper. Okay? So rubber band or lastiko kung gahi siya isa-usahon lang. So mao purpose ngano rubber band no, i-seal nimo siya para dili makasulod ang mga langaw, mga lagong o uban pang mga mananap nga mong kaon saya. So nana siya Manila paper pero kailangan pagid na siya plastic para ma-seal pagid siya pag-ayo no. Ang purpose sa pag-seal, kanto nang gikuha nato kaya purpose sa pag-seal is dili siya anaan sa mga insekto nga ganahan sa iya anha kay lami man siya unya di pod siya ma-contaminate. So ang next na tong buhaton, dis mo na karon atong na package na fish amino acid. Ang next na tong buhaton is ato nang ibutang sa iyang lugar nga butanganan. Mao gyapon atong hinumduman nga ibutang nato ni siya sa kanang room temperature nga maayo ang ventilation pagkatapos walay at dili siya makita sa siga direct sunlight, direct nga adlaw gikan sa buntag paingon sa hapon. After 7 days salaon siya and then kuhaon to ang iyang fish, ang iyang liquid kadto iyang tubig sagol sa molasses, mao na ni siya ang iyang end result. So mao gyapon average na conversion is 1:2 kadtong 2 ka kilo 1 molasses and 1 fish upat ka o sa litro og 300 ml ang iyang conversion. So kadtong mabili nimo nga isda sa imong humni mong sala, pwede ra sad to isagol nimo sa imong feeds sa imong mga mananap. Kadagana sa atong mga tanom no, kailangan gid siya og kanang source niya sa nitrogen. So ang sunod natong application kanang fish amino acid. Ang fish amino acid kato gisulti nako nga ang iyang gamit is dugang siya nitrogen sa tanom. So mao gyapon ang application niya sa tanan concoction rule of the thumb 1 ka kutsara per 1 ka litro nga tubig. So kini kay 16 liters man ni ang 1 ka knapsack sprayer. So 16 liters 16 ka kutsara po dato gibutang 1 2 3. Ang application nato karon is ang tawag fish amino acid. So ang fish amino acid extract siya gikan sa isda and then source siya sa nitrogen para sa tanom. So mao gyapon natong spraying early in the morning or late in the afternoon para matugangan nato og nitrogen nga panginahanglan ng atong tanom. So igo nato yan dahon
Pero kini siya mga organic pag mahulog gika dili siya direct sa dahon, mahulog dito sa ground, ma-absorb ra pud sa mga gamot sa mga tanom. Ug mao katong episode 3 sa atong webinar series karong adlaw. Hinaot nga daghan ka mong nakutlo nga kahibalo gikan sa atong eksperto. Yes, mga ka-agri-friends. Gitudluan ta niya kung unsaon paghimo og mga fertilizers nga mga natural o kung unsaon nato paggamit sa mga materyales nga anaa lamang sa atong mga panimalay. Sama sa indigenous microorganism, fermented plant juice, o fish amino acid. Tama. Katong mga ingredients makita na nato sa atong mga kusina. Kung nara sa atong palibot sa atong panimalay. Tinuod ka, Mark. Kini nagpamatuod nga ang natural nga pagpanguma, sure ta nga healthy, ug safe, ug affordable ang mga pagkaon nga naa sa ato ang mga lamisa. Ug mga ka-agri-friends, please help us improve this episode. I-click lang ang link nga nasa inyong screens o i-click ang link nga nasa atong caption ni ini nga live stream. Ug para sa gusto mo kuha og seeds ug seedlings, aduna kami available diri sa buhatan sa ATI fronting El Salvador City BJMP karong umaabot 2nd week sa May. Ug pwede pud ka mo contact ni ini nga number. Ug kung basahon ang gipangita sama ni ini, palihog bisitahan ang among opisina o i-download sa among official website ati.gov.ph/ATI10 o i-click kaning mga icon. Daghang salamat Binahon Agroforestry Farm and of course sa ato ang expert nga si Sir Henry S. Binahon sa atong episode for today. Ang BAF aduna po yung mga products sama sa organic vinaigrette para sa atong garden salad, natural honey, calamansi concentrate, o Great Pearls Specialty Arabica Coffee. Yes, mga ka-agri-friends, makasiguro po ta nga lami og mga quality po din nga mga produkto. Kay organically grown po ni sila nga mga products. Makasiguro po ta mga ka-agri-friends nga lami og sustansyado ang atong mga produkto nga patilawan sa BAF. Well anyway, salamat kaayo sa higayon nga kita magkauban na po din nga live webinar series nato. This is Kim saying, let's stay home, let's stay healthy, and plant. And happy Friday mga ka-agri-friends! Ang pingtang-tanan sa COVID, I am Cass! And don't forget to wash your hands always. And may the Lord God bless us all. I am Mark, and this is Agri-Storya High sa ATI Webinar Series.